Adlaw nga Lunes karon, mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Hunyo, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 34. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleofas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Ug miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga nga isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang bangkaw, giduslak sa usa ka sundalo ang kilid ni Jesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niini nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Pun-a kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himoa kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himoa kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kahugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawad-an sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatinud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya niining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaa unta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang paghigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.